Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw mao nga atong morning devotional nga naguluhan bag-o nga kahayag bahin sa Sanktuaryo 4. Ug ang teksto makita sa Hebrehanon 7 bersikulo 25 nga nag-ingon, busa sa tanang panahon siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios pinaagi kaniya, sanglit buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Nagsugod pagsulat si Crosher bahin sa langitnong sanktuaryo sa sayop pa nga bahin sa Marso 1845. Apan sa Pebrero 7, 1846, iyang gisulat ang iyang hingpit nga pagsabot sa topiko nga giuluhan, ang balaod ni Moises. Atong masumada ang labing importante nga konklusyon sa ang balaod ni Moises niini nga sumusunod. Una, adunay usa ka literal nga sanktuaryo didto sa langit. Ikaduha, ang Hudyo nga sanktuaryo mao ang usa kakompleto nga makita nga representasyon sa plano sa kaluwasan nga gisunod sumala sa langitnong sanktuaryo. Ikatulo, maingon nga ang yutan-ong saserdote adunay duha ka hugna nga pagministeryo didto sa sanktuaryo sa kamingawan, busa adunay duha ka hugna ang pagministeryo ni Kristo didto sa langit. Ang una nga hugna nagsugod sa balaang dapit sa iyang pagkayab. Ang ikaduha niadtong Oktubre 22, 1844 sa pagpadayon ni Jesus gikan sa una nga lawak didto sa langitnong sanktuaryo ngadto sa ikaduha. Busa ang langitnong adlaw sa pagpasaylo o paghinlo nagsugod ni adto nga petsa. Kaupat, ang una nga hugna sa pagministeryo ni Kristo nagtagad sa pagpasaylo, samtang ang ikaduha nga lambigit sa pagpapas sa mga sala ug sa paghinlo sa duha ka lawak sa sanktuaryo ug sa matag tumutuo. Ikalima, ang paghinlo sa Daniel 8:14 mao ang usa ka pagputli gikan sa sala nga naghimo pinaagi sa dugo inay sa kalayo. Usa kahut-ong sa panahon moabot tali sa pagsugod sa ministeryo ni Kristo sa ikaduhang lawak ug sa ikaduhang pag-anhi. Ang mga resulta sa pagtugon ni Crosher sa Biblia nagtubag sa mga pangutana bahin sa kinaiyahan sa sanktuaryo ug sa kinaiyahan sa paghinlo. Dugang pa, nagpakita sila kung unsa ang nahitabo sa katapusan sa 2,300 ka mga adlaw nga tagna sa Daniel 8:14. Ang sinulat ni Crosher nahibaluan sa mga Sabbatarian Adventist. Sa sayo nga bahin sa Mayo 1846, gisugyot ni Joseph Bates ang pagtagad ni Crosher bahin sa sanktuaryo nga mao ang labaw ngadto sa bisan unsa nga butang niini nga pagtuon. Pagkasunod tuig nagsulat si Ellen White nga ang Ginoo nagpakita kanako diha sa panan-awon, kapin na sa usa ka tuig kanhi, nga si Brother Crosher adunay matuod nga kahayag bahin sa paghinlo sa sanktuaryo ug uban pa. Ug mao ang iyang kabubuton nga si Brother Crosher magsulat sa panglantaw nga iyang gihatag kanato diha sa Daystar Extra Pebrero 7, 1846. Makapasalamat kita nga ang Dios wala lamang nagplano alang sa pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala, apan nagpadulong kini ngadto sa katumanan samtang si Kristo nagministeryo alang kanato didto sa langit. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa imong plano sa kaluwasan ug sa ministeryo ni Kristo alang kanamo. Tabangi kami nga masabtan ang imong buhat sa langitnong sanktuaryo ug magpuyo nga matinumanon kanimo. Ligo-na among pagtuo samtang nagpaabot kami sa imong pagbalik sa ngalan ni Jesus. Amen.